Lamia paminawon sa ilang thank you. Oy, makawala man og kakapoy. Thank you. Puti kamay ninyong tanan dara mga boss, no? Karong gabi una magpakta og mga pagkaon kay ugma sa buntag Christmas party nila Hana. Ug kay joiners man ta mag-apil-apil ta og panghatag nila dito ah. At least man lang bisag sa ingon ani ka simple nga butang mapahappy nato sila. Unsa ra pud bitaw ng kalipay sa mga bata nga gusto ra man intawo na sila og sorpresa. Hapit na jud ta mahuman sa ato ang ipanghatag sa mga estudyante ni Hana. Almost 300 students po to sila tanan dito sa Magading Elementary School. Unya ang napak na mo dire kay nana ni sa mga 120 pa yata ni. Unya katong ubang nagpak nga kauban ako nibalik og mall na malit sa kay kulangan man. Mao nang nahitabo ako na lang sa nagpakpak diri ah. Tungod sa kadaghan gibati pog og kakapoy akong mata katulgon. Mao na ka-decide ko nga ugma na lang jud ako ni tiwason. Pagmata na ko sa kabuntagon, ako nakitaan nga ilan ang nahuman ang dapat human nun. Mao nang mobalik na lang ta sa kwarto mag-ilis ug ato ning ihatod sa eskwelahan nila Hana karon. Ready na ka? Hindi na ako ready pre. Tara, ay tisa. Asa Junex? Na. Wala ka na sa kwarto? Ano sa diri agud mo na nag-chat sa imo ah. Wala gani pod. Nansan man taw ning lakawan niya unsa man? Kita na siguro ani. Kita lang sa duha. Tara, kita lang ta. Ikaw dala ng uban. Matay na si Marjong. Asa na po kaya to ni adto tong bata ah. Mao na kami na lang sa ani mangarsa diri ah. Excited na ko mag-meet sila ba. Let's go. Sa among pagbiyahe wala gihapon na wala sa mga una kung asa kaya to si Marjon naglaglaag karon. Asa man jud to si Marjong. Oy, wa jud ni uban sa tuwa ba? Wa jud nagparamdam Marjong. Kasi naglaroy-laroy na puto pre, nangitag lataw ba sa pasipa sa kalsada. Ning tawhana ni oy. Uy, tura pre. Asa? Tura si Marjon. Jonex! Dali na dire. Patay na bataan ni Junex. Ganina ra mi nangita sa imo, gasa ka patulong buhanga ka. Asa makani adto di ay? Ganina ra mi na sigulat sa imuha. Ani ba? Ganina ra mi siglibot-libot aning tagom. Pag ginapagay tayo mga transaksyon gani. Ah, unsa pugha ng transaksyon nimo nga ikaw ra may nakabalo. Nagsabot na galta nga manglakaw nilakaw pug kag imo. Pero may gani sa among pagbiyahe kami malipayon. Kanta-kanta lang god bisag ang tingog wala na nauyon. Ako naramdaman. Oh, tama na Mr. Lem, sakto na. Lingog-ngog kayo ba? Pero anyway, abot na ta. Okay, mo na ang eskwelahan nila Hana. Mga 50 meters, muliko ta sa pawala. Makita man ninyo ni visual. Okay? Ay, Oy, tura ko Magading Elementary. Magading Elementary School, we're coming home. manabot ko. Magading Elementary. Mga kids ah. Kami mga kiddos. Magpasabot na Christmas party. Christmas Sabihin, party ni. Maraming pagkain. Tapos na ba yung Christmas party nila? Merry Christmas. Parang tapos na yata yung Christmas party nila. Ay, tapos na ata. Andito na si Hana. O, nagbibideo-video Saan si na Hana? siya. O, ayun o, nagbibideo-video na. Hindi ko Kita-kita makita ko. si Hana eh. Ayun Wala o, ko iPhone nakabala si 14 Hana. o, fully paid. Wow! Hindi nila alam kapatid. Hindi nila alam. Ay, Si para. ito. Teacher ka. Stage ako gani. Tara, naog muna tayo kapatid. Ug samtang nagdiskarga mi sa among mga dala ang mga bata nagsugod na og tapok sa amoa. Klaro kayo natingalan ni sila nga niabot ra mig pinakalit ba. Wala man gud ni sila nag-expect nga mga nime kay layo biya ni ilaha. Ay, gusto mo, Juan? Gift? Wala niya ka na, simple lang ni. O basta kay maapod ka tanan. Okay, dili? Gusto mo masayaw si Mr. Lem? Oh, mao na Mr. Lem, mahadlok man day ka pasayawon. Ali tabangin na lang ko diri kay magsugod na tag panghatag sa ilaha. Sama sa akong giingon ganina ang estudyante nila Hana nani sa mga 200 plus. Pero ang gipak na mo nga mga regalo ni abot nig 300 plus. May nang sobra para di ta maulawan sa ilaha kung magkulang ba. Thank you. Ah, grabe lamia paminawon sa ilang thank you. Oy, makawala man og kakapoy. Ay, Karong taod-taod manguli na mi. Pero before mi diri mahuman, mag picture-picture sa amin nila tanan.